Mga Gulyas, Kisumbing o Cortes, may file sa ilahang Certificate of Candidacy. Mga Gulyas, nga sakop sa Nationalista Party, musuporta gihapon sa LP, bisan ug napakyas nga nahimong official candidate sa administrasyon. Mga dagkong developers nga nakapalit sa yuta sa SRP, misibog sa pagsuporta sa dakbayan sa Sugbo sa pagsulbad sa baha sa SRP. Task force gitukod sa pag-imbestigar sa dugay ng namising na pulis kansang mga bukog na palgan sa Badyan. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Giauhag ang mga motorista nga adunay kausaban sa rota sa traffic karong alas 5 sa hapon. Gumikan kini sa procession sa fiesta sa Berhen sa Fatima. Ang procession magikan sa Cebu Metropolitan Cathedral. Musubay kini sa mga dalan Osmeña Boulevard, right turn sa D. Hacoselem Street, right turn sa Colon Street, paingon sa Mabini, usa mubalik sa Cathedral. Ang mga sakyanan nga moagi sa mga dalan mahunungan aron paagion ang procession sa Berhen sa Fatima. Kaya banan man sa nato ang Berhen og mga motorized personnel. Unya ang kadtong mga deployed na daan sa mga intersection, mao lang to siya musaho sa mga sakyanan nga muagi ining mga rutaha nga maigo, samtang kining atong mga gideploy nga naa dinhi sa atong nga deployment sheet na natay specific nga mga traffic enforcers motorized mo ni sila mo sabay sa Berhen. Paghatag na to real time update paingon nga to sa communication center aron kung padung na ang Berhen ang karo hunungon sa ang dagan sa trapiko diha nga intersection to give way to the Lady of Fatima. Sa dakbayan sa Talisay, kanhi kongresista ug mayor nga si Eduardo Gulyas sayo nga miduso sa iyang Certificate of Candidacy sa siyudad sa Talisay. Kuyog ang uban pang mga kandidato ubos sa Alayon Nationalista Party. Ang report gisundan ni Ray Pasaporte. Alas 6:30 kaganihang buntag, usa ka Santos nga misa ang gipahigayon sa Santa Teresa de Avila sa Dakbayan sa Talisay, nga gihalad sa kampo ni kanhi Kongresista Eduardo Gulyas, kinsa buot magpapili pagkamayor karong umaabot nga pinili ay. Kauban ni Gulyas ang iyang apo nga si Kongresista Samsam Gulyas, uban ang kompletong line-up ni ini sa pagkakonsihal sa Dakbayan sa Talisay. Gibanabanang dulan sa 200 ka supporters ang nitambong sa misa. Human sa misa ni diretso na sa buhatan sa COMELEC, silang Gulyas diin nagpaabot sab ang laing hutong sa mga supporters gawas sa City Hall nga nagsunob og puwang nga t-shirt. Alas 8 sa buntag dihang pormal nga nisangat sa ilang Certificate of Candidacy kung COC ang Alayon Party. Si Alan Bukaw kinsa tandem ni Gulyas sa pagdaga ni adtong eleksyon sa 2013. Maura gihapon ang iyang busy karong eleksyon sa sunod tuig. Si Gulyas ug Bukaw gipilde sa tandem nila ni Johnny De Los Reyes ug attorney Romeo Villarante. Nikumplito sa line-up sa Nationalista Party Alayon Party ang napulo ka konsehal nga sila si Antonio Jujo Bacaltos Jr., Richard Francis Asnar, Dorotio Imit, Julian T. Bandaan, Manuel Cabriana, Arturo Bas, Gail Restauro, Ferdinand Rabaya, Rodolfo Cabigas og Socrates Fernandez. Sa pagawas ni Gulyas gikan sa COMELEC, naghuot ang mga supporters og maoni ang gisugat kaniya. Karong adlaw mao ika-83 katuig sa kasumaran sa adlaw natawhan sa kanhi kongresista. Si Gulyas nagdumili paghatag og kasiguruan sa ilang kadaugan sanglit ang kabubuton sa katawhang Talisaynon. Mao'y maghukom si kinsa ang butaran sa adlaw sa eleksyon. Ang katawhan ra mga kaigsoonan na kong Talisaynon, may matubag na. Sana po kakonsihal ni Gulyas, kasagara ni ini nakaserbisyo na sa syudad, lakip na si daan nga board member apan anaas sa ikatulo ug katapusang termino. Gipasabot ni Gulyas nga dunay track record sa performance sa Talisay City Council ang mga konsehal nga anaa karon sa iyang lineup. Dili kami ang hierarchy sa inyo.
kuha siya tagae, tungod tingali kay nakahibaw si LP President Mar Rojas nga kung gusto siya nga magkadaog sa distrito, hinangan mo sandig siya itong distrito sa Dugang ni Gulyas, nga dako ang puruhan nga mudaog sa unang distrito, si LP Standard Bearer Mar Rojas, kun pabura ni ini ang kandidatura ni Kongresista Samsam Gulyas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang Alayon Party mulpaluyo gyapon sa Liberal Party bisan og wala kini pilia nga official candidate sa partido. Ang mga Gulyas sakop sa Nationalista Party. Kini ang gyaksyonan ni Jinky Rosit. Bugtong si re-electionist Congressman Gerald Anthony Samsam Gulyas pa lang ang nakaduso siyang Certificate of Candidacy kaganyang buntag siyang pag-file sa COC, gikuyugan siya siyang pamilya og mga municipal mayors gikan sa 1st District. Iyang gipaybaw nga midagan siya ubos sa Alayon Nationalista Party Coalition. Bisan og NP siya ug ang apuhan nga si kani Kongresista Eddie Gulyas, suportaran lang gihapon nila ang Liberal Party Standard Bearer nga si Mar Rojas. But it doesn't change the fact on who we are supporting in the national. That, as I said, it's Secretary Mar Rojas, and for Governor, it's Junjun Levine. Why nakita nga problema si Eddie Gulyas sa pag-endorsar ni Governor Junjun Davide kang Mayor Johnny V. De Los Reyes isip mayor sa Talisay ubos sa LP. Gani okay ra alang kaniya nga dadun sa Partidong Liberal ang tanang incumbent mayors karon sa Sugbo. That's why I also told Governor Davide that since the four mayors are incumbent, they should be given as well. What's good for Talisay should be good for the rest of the local government units. Understand. I've always said I've understand if ang kanang mga mayor karon, they are incumbent, and I would understand that sila ang hatagan sa kona sa liberal. But ang akong hangyo lang yun ni Governor, mora to, and we'll see. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Miduso na sab sila mga Certificate of Candidacy ang mga kandidato sa Partidong Liberal sa siyudad sa Mandaue nga gipangunuhan sa ilang kandidato pagkamayor nga si Kongresista Luigi Kisumbing. Si Kisumbing gikuyugan sa iyang pamilya sa mayor sa Mandaue ug mga supporters sa pag-file sa COC. Ang kompletong report gisundan ni Ryan Sorote. Sayo nga nagmisa ang grupo ni Kongresista Luigi Kisumbing sa 62 distrito sa San Jose Church sa Dakbayan sa Mandaue. Paggawas ni Kisumbing og sa iyang slate sa simbahan, gisugat sila sa ilang mga supporters gikan sa nagkadaiyang barangay sa siyudad. Ni Mandaue Mayor Jonas Cortez, gibaktas nila Kisumbing ang simbahan paingon sa buwatan sa Commission on Elections sa A. Soriano Street. Pasado alas 8, gisugdan sa mga magpapili pagkakonsehal ang pag-file sa ilang sertipiko di kandidatura. Apan, namatikdan nga nagkuwang og mga documentary stamp ang mga COC sa grupo apan naapas ra kini. Katapusang mi-file si Kisumbing nga gipalihan sa iyang asawa nga si Maricar, Mayor Cortez og sa ilang makonsehal. Gisiguro usab sa COMELEC nga sakto ang mga pangan sa mga mo-file og COC nga moy mapatik sa official ballot. So gi-inform sila nga mopili lang ta sila gustaan na otherwise it would be the law department sa Manila nga moy mopili unsay ibutang nga pangalan sa balota. Pagawas sa COMELEC, subling gisugot ang grupo ni Cortez ug Kisumbing sa ilang mga supporters. Gipahigay ng hamubo nga programa sa Northeast Park, diin gipailaila ang mga konsehal sa Liberal Party sa siyudad. Lakip sa slate silang incumbent councilor attorney Nene Leyese, Tony Dabon, ug tatay June Cortez. Magpapili usab silang kabangkalan kapitan Cynthia Remedio, ibabaw estansya kapitan June Del Mar, kanduman kapitan Leo Habas, konsehal Kevin Cabahog, attorney Olin Seno, Marvin Soko, ug Alfonso Abanyo. Running mate ni Kisumbing si Attorney Carlo Fortuna nga kani sakop sa grupo sa mga wano. Ang atong nakuhaon na kandidato para sa 2016 sa nandidong mission, City of Self,
nahugot na itong dakbayan, silihan na itong COVID. Way lain ang atong kandidato pagka-mayor sa Liberal Party. Way lain, Luigi Gisalit! Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gitaktak gikan sa Team Rama ang usa sa ilang mga leader human kini mi-file sa iyang Certificate of Candidacy isip independent. Ang gitaktak mao si Lorenzo Basamot nga mi-file sa iyang Certificate of Candidacy isip konsihal sa North District. Matud ni Mayor Rama, dili ana siya ilhon nga sakop sa Team Rama human mi-pasalig kaniya nga dili mudagan pagka-konsihal. Gusto unta kini mudagan apan puno na ang line-up sa iyang mga konsihal sa North District. Iyar gyud ang katungod. But of course, Team Rama cannot be recognizing the filing of certificate of candidacy because the North candidates are already been complete. Mga developers gikataho nga miatras sa pagtabang sa syudad sa pagsulbad sa baha sa SRP. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada-Vistil. Malangay pa ang pagsulbad sa problema sa pagbaha sa South Road Properties panahon sa kusog nga uwan. Tulo ka mga developers mipadayag nga dili sila mopaluyo sa paghimo og drainage master plan sa SRP. Ang tulo mo ang SM, Ayala ug Philinvest. Ang tulo unang nagkauyon uban sa syudad sa paghimo og drainage master plan tungod sa pagbaha nga nasinati sa gireclaim nga SRP. Matud pa sa Pangulo sa City Engineering Department Jose Mare Poblete, kuwang ang syudad sa mga export o gikinahanglan na usab ang paggahin og budget alang niini. Kung maghimo tag studies aning hiring expert will involve procurement procedures ba? That's one. Ihardol animo. Secondly is we have to allocate budget for consultancy. Which sa pagkakaroon, wala man tay. We have to go to the budgeting process pa. You cannot, bisan pagdaghan tag kwarta diri, what tay budget para ana, you cannot use that fund. So that's another thing to consider. Maybe pwede ta mangita lang paagi ana para makaprovide ta. But those are the essential nga mga problema ba. Wa magdahom sa problema nga muatras ang mga developer kinsa nakapalit sa mga yuta diha sa SRP. We are of the impression at the time nga mas maayo og sila kay na sila in-house. Mauna nila ba kay makatabang sila. Si Mayor Michael Rama nagplano nga makigtagbo sa mga developers aron masayran ang hinungdan kung ngano nga misibog sila. Si Poblete igur ang istoryahan sa mga developers sa ilang pagsibog o walay opisyal nga suwat o pahibalo nga gihimo sa SM Ayala ug Philinvest. But it's always better to hear them out because you should always remember we have always been propagating people private driven governance. That's why I do not want to make any advance statement. I just want to know what's up. Ang City Hall, mugahin og 2 milyon pesos alang sa problema sa baha sa South Road Properties. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5.